pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Ngayong buntag, adlawng Sabado, Oktubre 14, 2017, ang atong ebanghelyo karon sumala ni San Lucas, Kapitulo 11, Versikulo 27, ngadto sa 28. Sa ebanghelyo karon atong mabasa nga diin human si Jesus nga makasulti diha taliwala sa katawhan sa daghang tawo, dunay usa ka babaye nga miduol o mihatag sa iya nga pagdayig diha kang Jesus. E sa ato nang gingon sa kagahapon nga pamalandong nga ang mga pulong o buhat ni Jesus doon na gayoy nagkadaiya nga reaksyon gikan sa mga katawhan. Niining ebanghelyo karon nakita nato nga ang usa ka babae miduol og nahimo nga ni padayag diha sa iyang pagdayig. Niya ang iyang nga pagdayig nagkahulugan og duna kunibot pasabot nga isip usa ka inahan usab ang iyang pagdayig lahos ngadto sa inahan ni Jesus. Mao nang miingon siya, bulahan ang babae nga mo'y nagsabak o nagpasuso kanimo tungod kay siya mismo usa ka inahan. Mabati o masabtan gayud sa mga inahan kining ebanghelyo karon tungod kay tinuod gyud nga kun unsay nakabot sa ang anak, mas malipayon ug mas ug mobalik ang pagdayig ngadto sa iyang inahan. Apan ang maong pagdayig sa babae gitubag ni Jesus ug ang iyang tubag nagkahulugan, nagpahimangno kanatong tanan karon nga ang tinuod nga malipayon mao kadto sila nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Wala niya gibaliwala ang pagdayig sa babae ug sa iyang inahan nga si Santa Maria, kundi iya lamang gisaysay ang tinuod nga dalan ngadto sa kalipay. Dili ingon nga pasigarbo sa unsay sa kinsay atong nakatabang diha sa atong kalampusan, kundili gipaklaro ni Jesus karon nga ang kalipay, tinuod nga kalipay, wala dili lamang mabati nila kadtong hinungdan sa kalampusan sa uban, kundili ang tinuod nga kalipay anaa sa pagpamati sa pulong sa Ginoo o sa pagpuyo niini. Ipakita nato sa unahan niini nga hataga gibugato ni Jesus ang espirituhanon nga relasyon nato tali sa Dios nga lagbas og mas labaw sa gitawag physical motherhood ang gitawag og spiritual relationship nato ngadto sa Ginoo. Kining maong ebanghelyo karon naghagit kanato diha na sa pagpamalandong nga ang ato bang mga pagdayig ato bang gitunol ngadto sa Ginoo nga mao'y hinungdan sa tanan, o baka ha ang ato mga pagdayig anaa lamang sa mga butang nining kalibutanan, nining kalibutana o sa mga tao nga naa sa atong palibot. Hinaot nga ang ato mga pagdayig matag karon og unya ato untang itunol sa ngadto sa Ginoo nga mao'y tinubdan sa tanan. Ayong buntag ug daghang salamat. Kini si Reverend Father Ronald Dumisan Suplaag, ang kasamtangang rektor sa atong seminaryo inahan sa kinabuhi, Daisan College Seminary. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.